patuloy na nagbibigay serbisyo, pag-asa at saya. GMA Regional TV, kapuso ng bawat Pilipino. Kini ang GMA Regional TV Live. Mayong buntag kanatutanan, welcome sa GMA Regional TV Live, inyong makita matag Lunes hangtod sa Biyernes alas 8 sa buntag tungod kay nagsingabot naman kapuso ang bag-ong tuig nang hinaot mi nga careful gihapon kita sa mga social gatherings ug mutuman gihapon sa tanan nga mga health protocol. Good morning kanimo, partner Ses. Good morning, Nix, and good morning sa tanan natong mga kapuso nga nagtan-aw sa ato ang programa karong buntaga. Ilabi na ang ato ang mga kapuso dinhi sa Central ug sa Eastern Visayas. Welcome na sa mga kapuso sa ato ang morning show program. Ug sa di pa mo tapos ang tuig 2020 mga kapuso, amo kamong gipasalamatan gyud kaayo kay labi na kanunay din silang nagasuporta kanato, Nix, para sa ato ang morning show program. Thank you so much, mga kapuso. Isang puso, ikaw at ako, magkakasama tayo. Okay, wapa man jud tapos ang December, mga kapuso. Nagpadayon gihapon kita sa ato ang Daigon on Air. Nang hinaot kami nga padayon yung suportahan ng ato ang Daigon on Air busa sa mga choir, sa mga grupo o kaha sa mga gustong mag-solo or duet din ha nga hili kayong manganta, join na kamo niini. Gamit ang official GMA Christmas Station ID, isang puso ngayong Pasko kining inyong nadungog karon. Pag-record lang mo sa inyong nga kanta o ipadala dinhi sa amua alang sa kahigayunan nga makita mo sa telebisyon. Tan-aw nato kining gibuhat ni Maureen Elliot, taga Dakbayan sa Subo. Kailangang muling bumangon ang pusong humarap sa mo, patuloy na nananalangin, umasa ko'y diringin. Sakit ng kahapon, maghihilom din sa tamang panahon. Di mawawala ang tiwala sa pag-ibig na nagmula sa kanya, ang pangako ng puso. Ibahagi ang liwanag ng Pasko sa puso. Ikaw at ako, magkakasama tayo. Sa puso, iyong Pasko, pagmamahalang totoo. Sa puso, ikaw at ako, nagkakaisa tayo. Sa puso, iyong Pasko, para sa Pilipino. Isang puso, iyong Pasko. Thank you, Maureen. Daghang salamat sa kanindot sa tingog sila. Yes, nahimong beautiful pa jud ang amo ang morning because of that rendition. Thank you so much. Busa mga kapuso, sugdan na nato ang ato ang kabuntagon. Kay karong buntaga atong mahinabi ang usa ka organisasyon ug ang usa ka opisyal sa DOH-7 nga maghisgot ug maghatag og kasayuran kabahin sa bakuna nga ilang ihatag sa Central Visayas susunod tuig. Ug ato sa mahinabi karong taud-taud ang usa ka respetadong pari nga nakabase karon sa Italia nga maghatag kanato og mensahe sa paglaom ug kadasig ning adlaw sa Pasko. Samtang atong maila-ila karong taw-taon kining duha ka mga bisdak nga tinun-an nga nakadaog sa Philpop Competition 2020 atong sayran kung unsa ilang sikreto sa ilang kadaugan. Sayranta ang
kamahinungdanon sa pagpabakuna sa kabataan batok sa polio ug uban pang mga sakit. Makauban nato karong buntaga dinhi sa Business Matters ang Communications for Development Consultant sa Relief International Lester Jumjum Uwano ug ang Child Care Program Medical Coordinator sa Department of Health Dr. Joan Antoinette Albito. Maayong buntag, Sir and Doc. Welcome dinhi sa GMA Regional TV Live. Mayong buntag, Miss Cecil, and Merry Christmas and advance Happy New Year sa atong mga viewers, no? Maayong buntag, Miss Cecil, and all our televiewers. I hope everyone is having a safe and happy holiday. Yes, happy holidays kaninyong duha, Sir and Doc. Let's start our discussion by sharing sa ato ang audience unsa ning Relief International. Please tell us about your mission and of course ang purpose ninyo sa inyong organization. Okay, again, mayong buntag sa atong mga viewers, no? Miss Cecil, ang Relief International, usa ka humanitarian NGO, no? And then we are located around 19 countries. Ang atong ginabuhat is nag-abag ta, at the same time, nakik-partner ta, no? Sa ato ang mga pobre nga komunidad, at the same time, ganahan ta nga matagaan sila o tabang, no? Para ma-resilient sila in times of disaster and emergency. So aside ana ang Relief International, ang iyang mga programa is partner gid siya, no, sa atong mga LGU, sa atong mga ahensya sa gobyerno. O gani nasugdan na ninyo Yes. ang first phase sa inyong supplemental immunization activity. Kinsa ang mga target beneficiaries niini ug unsa ang next phase sa maong programa? Ang target natoan is mabakunahan ang mga bata, no, nga nagpangedad 5 years old below or 4 years and 11 months basically. So ato ang gusto unta mahitabo is malikayan nila ang mga sakit sama sa tipdas, polio o rubella. Sir and Doc Joanne, this morning daghan tang mga viewers nga mga mama ug mga papa nga nananaw nato karon, unsa jud ka epektibo ang vaccination para maluwas ang ilang mga anak sa mga sakit? Ang ato ang vaccination, very important. Kung ikaw sa kaginikanan, it will be the best gift that you can give to your child. Kay dili lang nimo ma-save ang iyaang life, but you can assure na he or she will have a better quality of life and a brighter future. In terms of the safety of the vaccine, our vaccines have undergone many researches and tests before ni siya gi-approve sa FDA. Now, like other medications, dili ta makasulti nga 100% gyud nga ang iyang safety. Like there are certain people nga mo develop og side effects, but the risk of contracting the virus or contracting the disease outweighs the possible side effects nga ma-experience o sa katawo kung dili siya magpabakuna. Actually, we are trying to do this supplemental immunization activity come this February tungod kay aduna kita nakita nga pag-decline, no, sa pagpapakuna sa mga bata, no. And there will be a possible outbreak of PIPDAS in the coming year. Nya naana tay outbreak pud sa polio and sad to say ba nga for the past 20 years or pila ka years nga wala tay cases of polio, and because of the decline of vaccination nanatay case sa polio. So importante gyud kaayo, no, nga atong giawhag na to mga nanay ug mga tatay nga dili ta angay mahadlok, no, na magpabakuna kay kani siya patabang ni para ma-boost nato ang immune system sa atong mga bata. Daghang salamat sa inyong pagpakabana, Sir Jumjum and Doc Joanne. We wish you all the best sa mga future endeavors ug mga programs ninyo. And karon atong hisgutan unsa inyong mensahe para sa ato ang mga kapuso. Giawhag gyud na ako no nga moadto kita sa ang mga vaccination post karong February 1 to 28 atong pabakunahan nato ang mga bata. Dili ingon nga tungod kay nahuman na silahang routine immunization dili na ta magpabakuna, atong sabto na kani siya nga activity, supplemental activity ni siya nagpasabot nga additional ni siya nga bakuna. Now, ang Department of Health nag-aauhag sa mga ginikanan nga bisan pa kung ang atong atensyon nakafocus karon sa pagsumpo sa pagkanap sa COVID-19 and of course na holiday season, dili nato kalimtan ang ato ang basic and essential health services sama sa pagbakuna.
atong hinumduman nga ang pag-delay sa bakuna, pagasugdan og outbreak sa mga vaccine-preventable diseases. Daghang salamat, Doc Joanne and Sir Jumjum sa mga impormasyon nga inyong gipaambit karong buntaga. Ug mao kadto ang ato ang diskusyon kauban ng Relief International ug Department of Health nga subling mipahibaw sa publiko sa kaluwas sa pagpabakuna ug sa kaepektibo niini nga batukan ang mga sakit sama sa polio ug uban pa. Ilabi na karon nga adunay pandemya, kinahanglang kapugngan ng unsa mang mamihibog outbreak. Ug mobalik pa ang GMA Regional TV Live. Kini ang GMA Regional TV Live. Balik sa GMA Regional TV Live mga kapuso, ning kasaulugan nato sa Pasko mga itagtambag sa tong higala nga pari. Kung unsaon nato mamahimo kini nga mas makahuluganon ug mahinungdanon ang selebrasyon. Taliwa pa sa mga problema nga atong giagian karong tuiga. Makauwan nato karong buntaga mga kapuso gikan sa Roma si Reverend Father Dennis Dwayne Ruiz, OAD. Good morning, Father! Maayong good morning sa inyong tanan. Daghan kay O Merry Christmas gihapon. Thank you so much, Father. Merry Christmas pod nimo. Gikan namo dinhi sa Pilipinas sa Sugbo. Padre, karong tuiga murag halos magyud dili lang kamo sa Italia, kami sa dire. Kita tanan ni agi gyud aning dako kayo nga pagsuway, Padre. Unsa may pamaagi aron mas mahingnon nato nga memorable ug meaningful ang atong celebration sa Christmas. Siguro usa sa mga nakita nato daghan kay nangamatay, daghan kay mga nawadan sa kinabuhi, daghan kay mga way gikaon. No, unya daghan sa kaayo karon ang mga nawadag trabaho. So unsa man ang Pasko na ba, di ba gipangudagang pangutana magpadayon ba ang Pasko? So nakita nato nga nagpadayon gyapon ang Pasko kay ngano man ang tinuod nga diwa sa Pasko dili man ang katong atong naandan nga mga parties, no, ang mga atong mga pagpamalit sa mga regalo. Makita nakabasa bitaw ko sa Facebook niingon nga karong tuiga sa pandemic, no, karong mga panahona, siguro dili ta magtan-aw unsi atong gustong makuha, what we want, what we appreciate, what we have, no, ang family. But nakita nato nga wala na gyud tong kanunay nga mura bitaw mga hugs and kisses, no, labi na rin sa Italy unya mga pangumusta. But nagpadayon ang Pasko nga naman kasapon nang ganina ang tirod nga diwa sa Pasko mao ang pagpadayon sa pagpuyo, especially sa theological virtues of faith, hope and love. So gitudluan ta nga i-appreciate nato ang mga butang nga naata karon, especially sa atong faith. Ug nakita nako daghan kay kong mga nakaistorya lately nga ang nakatabang nila during sa pandemic mao ang ilang pagtuo. Diri sa Pilipinas, Father, bisan pa man sa, of course, problema gihapon gyud sa pandemya, Father, o sa mga restrictions, makita gyud gihapon ang hugot kay nga debosyon sa katawhan padanglit sa Misa de Gallo o sa Simbang Misa de Gabi, Gallo. Father. Wag gyud gihapon mawa. Mo bitaw gingon ni Cardinal Tagle during sa Simbang Gabi nga gihimo with the Filipinos is sa St. Mary Major, no, atong adlawng 20 sa 20. No, niingon siya nga daghan kay naning kamot nato nga we want to save, we want to redeem Christmas, no, nga mapadayon gihapon. Pero ang sulti niya nga dili kita muluwas sa Pasko, ngano man kita ang giluwas o kita ang maluwas sa Pasko. The true meaning, the true essence of Christmas matud pa ni Pope Francis nga mao ang pagbalik. No, we just imagine sa mga atong kalisod karon nga we imagine Mary and Joseph, how many difficulties nga ilang naagian sa first Christmas, no, unsa kangit-ngit, walay kuryente, katugnaw. And I think gitudluan sa ta karon to go back to that experience of the first Christmas, no, aron sa pagtan-aw unsa tong pinaka-importante nga butang sa atong kinabuhi, which is the family and our faith in God. Padre, ang kini pong atong naandan sa kadaghanan nato rong panahon na, Father, mo paambit sa grasya tungod kay na-bless man pud sila karong tuiga, although admittedly dili tanan karon siguro naglisod siya kadaghanan, Father, tungod sa mga challenges sa trabaho, sa negosyo, pan mas maayod gihapon nga mo share sa blessings, Father. Kaya tinuod na kay even here in Rome, tungod ni Pope Francis, ang Vatican, ang kining St. Peter's Square, na puno na gid og mga kanabitong mga makililimos nga ang mga tog sa daan, ngano man magpaduol sila kay si Pope Francis iyang gihimo to mga
lugar doon sa Vatican nga may gupitanan free for them, pwede sila makaligo, pwede sila makakaon. Ug daghan kay mga centers in Rome, especially sa Catholic Church, nga nag-distribute og pagkaon every day. God is with us. Bisan pa sa mga kasakit o mga problema, hibawtan ang Dios nag-uban kanato. Muna nga sa mga naa nga nakadawat og daghang grasya, nakita nato nga ni-share sad sila. Sa katong wala pa mo share, napagayapon mo panahon nga mo share sa inyong mga grasya, no? Kay mo nga kanang kinsa tumuhatag ibalik sa Ginoo sa makapilo-pilo pa. So akong balikon nga ang diwa sa Pasko mao ang paghatag, no, ni Kristo sa kaugalingon sa Dios sa iyang bugtong anak. Kita nahimo batang Kristo ngadto sa uban karon. Padre, 2021 dakong tuig para sa simbahang Katoliko nato dinhi sa Pilipinas. Father, can you tell us more about this mga dagko nga mga kalihukan nga atong paabuton? Dili ko kasulti for the celebrations kay dili wala ko'y update for now, pero madayon man siya o dili pa madayon, ang importante nga we are grateful to the Lord for having received this gift of faith to kita mga Filipinos nga nadawat nato ning dakong grasya, no, nga maong grasya sa pagtuo sa atong Ginoo. Padre, in closing ang atong conversation karong buntaga sa mensahe nimo, Christmas message sa atong mga viewers, of course New Year's message na lang sapod, Father Dennis. I hope nga sa makausapan na tao ang Ginoong Hesus sa sabsaban, no, sa atong kasing-kasing nga hugaw o iyaong tangdalamdagan ang atong kasing-kasing nga naa sa kangit-ngit o nga mao'y magtulod ka nato sa pagbuhat sa mga maayong butang, pagpadayon sa pagbuhat sa mga maayong butang, labi na sa atong mga kaigsuunan nga naglisod karong mga panahona. So siguro ang diwa sa Pasko sa kunang yung na maong paghatag tungod kay gitagaan man ta, nakadawat man ta sa dakong gugma sa Ginoo ato sa ding i-share ngadto sa uban. Ug sa bag-ong tuig, mo dili man ta para sa kanang bitaw magtag-tagan nga sa sunod tuig mo ni kay mauwawan. No, ang ato is panghinaot. Mo man atong himuon permi isip mga Kristiyanos nga manghinaot ta nga mahimong mabungahon ang bagong tuig. Daghan kayong salamat for joining us. Merry Christmas, God bless. Father Dennis Dwayne Ruiz, OAD. Thank you, Father. Kini ang GMA Regional TV Live. Balik sa GMA Regional TV Live mga kapuso, may pinaskuhan ang nadawat ni Duha ka batan-on gikan sa probinsya sa Leyte human sila mi kampyon sa gipahigayon nga PhilPop o Philippine Popular Music Festival. Karong buntaga mga kapuso ato silang mas ilailahon pa labi na gid kining ilang kanta nga halad sa atong mga batan-on sab diha. Kauban nato sa programa mga kapuso si Noah Alejandre ug si Ryan Borela. Good morning. Good morning, everyone. Thank you so much for joining us this morning. Unsay gibati ninyo nga nakadaog mo sa PhilPop Songwriting Competition? Actually, words couldn't explain gani sa mo na feel kay kanang wa mi katuo gani na nakadaog mi sa PhilPop kay first time pa baya sad mi naka-appeal og kanang songwriting competition niya. Kanang knowing na kinabataan sad mi diha. So like kanang thankful lang jud kay mi og grateful na nakadaog mi. Noah, is this your first time to join sa competition? Opo, as what Rian mentioned, mo niya first time and like blessed kami nga nakadaog mi ani kay wa jud mi nag-expect na mo niya matabo and like sa kadamo nga nindot nga kanta ba o like madunggan man ninyo nga like professional jud tanan niya songwriters ang nangapil and like usasad ni sa mga kinabataan. Let's talk about your winning song, Suyo. Ngano Suyo man? Actually, ang song na Suyo was originally an idea of mine. What if maghimo tag like awing nan si Rian ba nga, what if maghimo tag kanta nga like Sagol Bisaya o Tagalog. So mo to amo gi-incorporate amo ideas, amo lyrics, amo arrangement sa song. And mo to nahimo ang kanta and like maka-proud ba kay murag mo siya nag-break me og border nga
Sa typical OPM nga mga kanta nga usa lang ka language ang gigamit and like wala siya relevance para sa uban nga lugar ba if ever maginaw ka. Pero kaniya kanta kay still di masabtan siya sa tanan ba. Kinsa inspiration man ninyo sa pag-create ani na song Noah o Rian? Actually, Friends. Mga friends na yung mga uyab, you know. So, since wala pa budget experience na mga uyab-uyab. How long did it take you to write the song? I don't know, it took a week tingali to write the song and pag-produce kay another week na sad. Gamiton ginamo ang kahigayon na Noah o Rian nga madunggan sa atong mga viewers ng inyong winning piece sa Philpop. Oh, sinta, ayaw na lagi o pinalita. Ikaw rin hihigong ako. Rian. Di ko yung nakalang ganito. Nag-aaway na naman tayo. At kahit na ako'y galit at di kita pinapansin, ikaw pa rin ang para sa'kin. Kung doon na mo'y gusto ipaambit Christmas o New Year's message ato mga viewers sa may inyong gusto isulti kanila, Rian o Noah? Sa mga tanan mga aspiring songwriters, ako raw message para ninyo is to continue writing whatever unsa na sa inyo huna-huna. Write it in a paper, write it in your notes app sa imo cellphone or whatever. Okay, what okay ba? Kana ngayon gisuwat karon may mahimong hit song someday. Ang para sa ako sad kanang to the people out there who's passionately doing what they love, just keep on doing it because like at the end of the day mo ang blessing sa sad na imo nakuanan sa other people kay mobalik sila sa imo. Happy New Year everyone. Thank you so much for joining us mga kapuso. Gikan ni sila sa grupo nga Rion, si Noah ug si Rian gikan sa probinsya sa Leyte. Thank you so much. Congratulations. Thank you so much guys. Thank you. Thank you. Karong buntaga nakauban nato si Reverend Father Dennis Ruiz nga mipasabot sa unsang pamaagi mahimong mas makahuluganon ang atong kasaulugan sa Pasko, pagpalambo sa atong pagtuo ug pagpaambit sa mga grasya ngadto sa usag-usa. Naila-ila sab nato karong buntaga mga kapuso ang batan-on nga duo, sila si Noah ug si Rian nga milampos sa Philpop competition karong bag-o sa ilang bilingual nga original na komposisyon. Pa ni Noah sila sa mga aspiring songwriters. Bisan first timers, padayon lang yun kay magbunga ramang yun imong paningkamot. Sakto, there will be more opportunities. Ilabi na karon nga bisan quarantine ganino, so they have more time to be more creative pagayod. Busa congratulations kang Noah and kang Rian. Proud bisdak sila. Yes, basta bisdak, talented jud na. Busa mga kapuso, karong buntaga ando na kami ibilin kaninyo nga pabaon. Hope lies in dreams, in imagination, and in the courage of those who dare to make dreams into reality by Jonas Salk. Sa mga gustong mo preview pagbalik mong episode and more, please visit our official website sa www.gmaregionaltv.com. Mamahimusab sa mga official YouTube channel sa GMA Regional TV. Please click subscribe. Daghang salamat kapuso sa ipadayon nga pagsalig pag-uban kanamo matag buntag. Thank you for making us your morning habit mga kapuso. Busa kada buntag magkuyog lang jud ta dinhi sa GMA Regional TV Live. In all things, God may be glorified. Stay at home, stay healthy, keep safe always. Kapuso.